Parehong gitataw sa Cordova Police ug COMELEC Cordova nga walay nagpa-blotter o baka misangat og formal nga reklamo kabahin sa gikatahong death threat nga nadawat sa usa sa mga mayoral candidates sa lungsod. Matod sa Cordova Police, kay social media post man ang tinubdan sa maong taho, busag gikinahanglan pa nila kining i-verify. Ug kung matuod man gani kini, mamahimo mang mudangup usab sa COMELEC ang maong kandidato aron makapangayo og guidance o giya sa iyang mga laka nga buhaton. Dugang sa Cordova Police ug COMELEC Cordova pabiling malinawon ang lungsod bisan ning opisyal ng pagsugod sa campaign period sa mga local candidates. As for the post, di man ako makita siya nga threat. Kaya we still have to validate the page kung kinsa to. We do not know the side. Yeah, once nga na verification tanaw no sa namo o kuan actually iskutan sa namo siguro inya og mag-conduct na yung MGSCC nila ni Chief.